Naandan na nato nga makita diha sa mga mananap nga kung ang laing matang sa mananap o hayop no magkita o magsugat gani na sa laing mananap, ambot nga mag-away gyud na sila, no? Makaingon ta nga well by instinct ang ilahang giprotektahan ang ilang teritoryo, no? Kay ang ilahang utok nag-operate lagi sa ingon tag territorial nga kanang principle, no? Kapansin ta nga bisan gani sa samang klase nga mananap ang iro, no? Ang iro ihian nila ng usa ka dapit, magpasabot na nga iyahan ng teritoryo. Naagani mo abot nga laing iro, dipinsaan gyud niya na taman sa iyahang kusog ang maong teritoryo. Munang makigbugno gyud na sila, no? Apan ang classic gyud kaayo nga ingon tag kanang usual nato nga makita, no? Kanang iring og iro. Ambot ba ning iring og iro? Basta kita gani ng iro og iring, kisi-kisi yun dayon ng iring og dagan, no? Tungod kay gusto gyud siya nga maabtan sa iro. Ang iro, naapod siguro instinct gyud nga kini lahi ni. Di ni sama nako, no? Kinahanglan ato ning wadon, i-wipe out. Munang maning kamot yun ang iro nga iyahang mapatay ng iring o malupig yun na niya ang iring sa usa ka bugno. O bitaw nang kinumdum ko sa akong mama, ay normal man lang yun na sa mga igsuon niya. Daghan man mi, no? Walo mi kabuok niya. Normal man na sa igsuon nga kanang naagyoy lalis-lalis, no? Away-away. Kinumdum ko tong una, bata pa ko. Yung gina siya nga, kamuno, magsuon mo, pero muramog mga iring og iro. The best way to describe, no? Nga, kung mag-away, grabe. Labi yun mag-away. Munang normal na yun nato na. Apan karon mga igsuon diha sa labi na gyud sa social media, daghan kay mga video diha nga kanang makurat bitaw ka nga talagsaon kay ni makita nimo sa mga mananap na kaisa diha nga kanang ang iring unsa ni natulog uban sa mga iro, no? Unya kumpiyansa kayo ang iring diha natulog mismo sa tiyan sa iro. Daghan na kay na ron. Naagani uban nga video nga cute kayo diha nga kanang ang usa ka unsa ni? Usa ka itoy, no? Kay nahimo namang ilo ang itoy, orphan, matay siguro ang iyahang kuan o biyaan ba siya. Didto siya gisagop sa usa ka anay, baboy, no? Mao murag ang unahuna po siguro sa itoy nga baktin po siya uban sa mga gagmayng baboy, no? O daghan na tag nakita ni ana karon nga actually ko atong tan-awon, cute yun siya noon, no? Cute yun siya. Daghan pang mga example ni ana. Apan matud pa sa usa ka manunulat, matud pa sa usa ka spiritual writer. Kining mga butanga, and by the way, kung makakita ta ana no diya sa social media, ganahan kay ta, murag something in us is evoked, murag na ay gikutaw diha sa ato ang kinailadman. Mao na nga ang pinakadali gyud nato nga reaction diha dili lang kay kanang thumbs up, no? Dili lang kay thumbs up, heart, no? Mag-heart gyud ta. Which means this is something that we not only like to see but love to see, no? Now, tungod ni ana, matud pa ang sa usa ka manunulat. We are so kanang we so love to see ingon ani nga mga videos tungod kay something in us is stirred, no? Murag na gikutaw sa ato ang kinahiladman. Ug matud pa niya, mauni nga diha sa ato ang pagkatawo naagyud tay lalom nga pagkatinguha nga dunay pagkahiusa. Dunay panaghigugmaay sama sa gipakita sa mga mananap. It's like our deepest longing, our deepest yearning is revealing itself, no? Diha sa ato ang pag-like o pag-heart diha sa mga videos o sa mga pictures. Our deepest yearning and longing for
reconciliation. Kanang ato ang gustong pagpakighiuli. Unconsciously, nasayod ta nga daghan nga parte sa kalibutan o dili lang macro situation, bisan gani diha sa atong katilingban o sa atong parokya o diha mismo sa pamilya sa magsuon nga daghan jud kaayong mga panagsumpaki, panag-away, dili pagsinabtanay, panagbulag tungod sa maong ingon tag panaglalis. And so, kung makakita tag mga mananap nga gi-expect nato unta nga mag-away apan managhiusa man hinuon sila, then ganahan kayo ta, something in us is revealed, no? Naigipadayag diya sa agikan sa kinailadman sa atong kasing-kasing. Kita pod gusto nga mahisama nila na dunay panaghiusa. There will be a reconciliation sa pagpadayag kini pagpadayag sa atong gugma. Munang mga igsuon, kining bahina sa sulat ni o basahon ni Propeta Isaías, magbalik-balik ni nga basahon nining panahon sa Adbyento. Hinautunta nga tagaan nato ni dakong pagtagad ning bahina sa iyahang gisulat. Kay nindot jud kayo sa tinuod lang. Imagine ka kung imong tanawon o itong tanawon ha, unya iyahang gitagna nga ingon si Propeta Isaías nga moabot ang panahon sa paghari sa Ginoo nga gikan sa hari ni Jesse ug anang panahon na unsay mahitabo unya magpuyo ang mga lobo nga bisita sa mga karnero, and the fox and the lamb will be together. Sayod man gyud ta, no? Nagkatanaw ba mo og National Geographic or kanang sa panang usa ka channel nga feature og mga animal, no? O Animal Planet. Okay? Basta gani makakita gani ng kanang lobo o karnero, ang tanaw niya ana panihapon na gyud na or pamahaw, no? Pagkaon na. Di gyud na sila mag-uban. Una nga nag-uban sila. Mao ni nakita ni Propeta Isaías. Doon na pailain, matud pa ang leopardo makigdulog sa nating kanding. Grabe, no? Mo mangyapon the same gyapon ang leopard ang tan-aw niya sa kanding iyahang pagkaon. Napaydaghan ang nating baka ug ang leon magtipon pagpanibsib. Nabitaw sa National Geographic, mura maglagot ko magtan-aw sa lion bitaw nga iyahang human niyag apason ang kanang baka diretsohon yun niya diri sa liog, no? Patay gyud ayon. Astilan, di gyud sila pwede mag-uban. Napay daghan, matud pa, ang jutayng bata, mao'y magtultul kanila, ang baka ug ang uso managsilingan, magdulog ang mga itoy, ug ang leon daw turo nga baka, mukaon og dagami. Umauning nakita ni Propeta Isaías sa iyahang pagtanaw sa pag-abot sa gingharian sa Dios sa anak sa tao. Nga doon nagyoy moabot nga labihan nga kalinaw. There will be peace. Ug sa tanang nga mga tawo, apil na ang mga mananap, adunay panaghiusa. Reconciliation. Ngun ana ang iyahang nakita. Ug kini ko atong tan-awon, again, ang gisulti ni Propeta Isaías, nagsaysay lang siya kung unsa gyud ang ato ang gitinguha diha sulod sa atong mga dughan. Mga igsuon, nindot kayo nga kining panahon sa Adbyento, panahon gyud ni sa kanang reconciliation, pakighiuli. Daghan yung mga nagkinahanglan sa gasa sa pakighiuli diha sa pamilya, diha sa mga maghigala, no? Diha sa atong nahimutangan, sa ato ang gitrabaho, sa tanang mga dapit. Kung istorya ta og reconciliation between Ukraine and Russia, of course, mao na atong gitinguha. Pero dagko ra gyud kaayo na. Gani na sila maminaw, no? Bisan pag naa ang United Nations. Pero nindot kaayo nga maong reconciliation magsugod diha sa ato ang kasing-kasing. First siguro,
that again, we need to be reconciled with God. Na tinuod lang, daghamang po mga higayon nga mangluod punta sa Ginoo. Daghamang po mga higayon nga kanang bation ta nga layo na punta sa Ginoo. And this is the time sa pag-andam sa iyang pag-abot that we intend to be reconciled with God. O mahuman ang maong pakighiuli sa Ginoo, nindot kaayo nga dad-o nato kini ngadto sa pakighiuli sa ato mga isig kaingon nga siguro ato pod nga na nasilo, ato pod nga nabutangan ba og unsa ba nga mga kuan nga mao hinungdan sa ilahang pagkasilo. O mga igsoon atong pangayoon in sulod ning Santos nga misa nga tagaan kita sa gasa sa espiritu aron aduna kitay igong kaisog aron nga maningkamot kita sa pagkighiuli ngadto kanila. Amen.